Balak giuluhan og kawili og kaanugon. Halad kini alang sa mga kaparian sa parokya sa Getsemani. Kawili og kaanugon. Matahom nga parokya sa Getsemani, giugmad sa makugihong kaparian, inabagan sa katawhan, tigumanan, panimalay nga espirituhano. Di na nga mong kinabuhi, giagak o gipanalanginan, giniyahan sa mga pag-ampo o pagpangalagad, luyo sa mga hadla sa kinabuhi, gisukgay sa mga kahigwaos ug kabalaka, nga mitapya og misapigad sa nagmanggad nga handurawan. Kawili, bibiaw sa matag adlaw ug gabi nga ang among gikauban sa mga misa, puno sa paglaom ug kamalinawon. Ang balaanon ninyong tingog diha sa pulpito, nagtisok og mga binhi sa kaalam ug kahibalo. Kay ang inyong presensya, usa ka bandianong gasa nga way ikagsama. Katawanan ug mahinungdanong mensahe ni Father John Lee, makahupay sa kasakit nga gihambin. Mga tambag ni Father Kipling, nagsilbing tinaong gabay sa nagsusapindayng pagtuo. Kalma ug mainitong tingog ni Father Tony, nagpukaw sa gugma sa Ginoo, diha sa kasing-kasing nga misalingsing sa natunas na untang pagtuo. Kaanugon, ang panahon miabot na, pagpanamilit-pilit pagadawaton, pisan dili anda. Kay mubiya na ang maayong magbalantay, nga nahimong magdadasig kanamo, adto na sa bagong hutong sa katawhan, nga nangandoy sa susamang pag-amuma. Masakit nga pagabatyagon, kay bation man ang tumang kamingaw ug kahawang sa galamhan, kay gitalikdan man saway kukawili. Kahapdos sa kasakit, mutakboy sa huyhuing abaga. Apan, mapasalamaton nga nahimong kabahin sa panaw sa pagpangalagad, nga gimanggad sa katilingban. Ang inyong mga pagbudlay, paningkamot, gugma ug sakripisyo, magpabiling ligong haligi usukaranan sa parokya, diya sa pagpadayon sa unahan, amumahon ang mga lusok sa mga binhi, nga gitisok sa among galamhan ug alimpataka. Adto na, ug mulakaw na kamo, Padre, dili na kahuwiran ang inyong pagbiya, ang inyong kasinatian dinhi sa parokya sa Getsemani, pagabalunon uban ang among pag-ampo o pagpanamili, nga puno sa pagmahal o pagpangga. Igo na lang kami sa paghandom sa katamis ug kamabulukon sa panag-uban, nga sarang kahimanan sa pag-amuma o pagpalambo sa nasugdang buluhaton. Alang sa kaluwasan sa daghang makalag, inabagan sa grasya sa Ginoo. Mga Padre, samtang maaninaw namo ang inyong bayhon nga mopahilayo, ingon nga mulukmaw ang among mga mata, ug hinay nga mudagayday ang mga lusok sa luha sa aping sa kapanganuran, puno sa kawili ug kaanugon. Apan, dili kami kawad-an sa paglao, kay nasayod kami nga kamumupadayon sa pagdala sa kahayag sa Ginoo sa ubang simbahan, nga nagkinahanglan sa inyong giya o kaala. Daghang salamat, Padre. Father Kipling, Father John Lee, Father Tony, ug Father Jeff. Ang parokya sa Getsemani magapadayon, ang iyang katahong pag-aamumahon, kay ang inyong pangalan, ang inyong mga buhat, ug ang inyong kasing-kasing, magpabilin sa matag parokyano,
dili lamang sa kasaysayan, kundili sa matag kasing-kasing sa mga handurawan sa katawhan, tinimba ang mga mithi ug hiyas, aron kahulipan ang kawili ug kaanugon nga mitimon sa kinapungkayang bahin sa kinabuhi. Daghang salamat, Padre.